Mayong buntag, mayong hapon, maayong gabi mga igsoon. Malipayon bata nga anaa ta karon aron magsimba o magdayeg sa atong buhing Dios. Sa dili pa ta magsugod, magbasa kita gikan sa Salmo 34 bersikulo 1 paingon sa 3. Dayegon ako ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang pagdayeg kaniya anaa kanunay sa akong baba. Ang akong kalag nagapasigarbo diha sa Ginoo. Papamatiya ang mga mapaubsanon ug mga lipay sila. O dayiga ang Ginoo uban kanako ug maghiusa kita sa pagbayaw sa iyang ngalan. Mga igsuon, hinaot nga nadasig ta nga mudayeg sa atong Dios nga matinud-anon ug mao atong paglaom labi na karong panahon na. Simbahon nato siya dili lang karon kung dili sa tanang mga panahon. Kay takos siya sa adlaw-adlaw natong paghalad kaniya sa atong mga pagsimba. Pagampo kita. Langit nung Amahan, gidayeg ka namo karon o gisimba ka namo sa imong pagkamatinumanon. Salamat nga kanunay ka nagapaluyo sa amo, wala kami nimong gibiyaan. Sa among pagdayeg karon, ihalad ka namo sa imo kining alawiton sa pagsimba, na matuboy namo imong ngalan ug mahimaya ka. Hinaot nga imo kaming giyahan karon ug tanang pasidungog ug himaya kanimo lamang. Amen. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka o takos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko kibag-o mo. Binitik ng dughan ko, ihalad ko kanimo. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka o takos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko kibag-o mo. Binitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, maglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka ug takos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko kibag-o mo. Binitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo.
paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. O Diyos, tuburan sa kinabuhi. O Diyos, tuburan sa kinabuhi. O Diyos. Mayong hapon ka natong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo, padayon kitang magpasalamat sa atong buhi nga Dios sa iyahang kaayo diri kanato mga igsoon. O nga atong na-experience sa tibuok semana mga igsoon. Og magpasalamat pud ta sa iyahang mga makanunayon nga pag-amuma diri kanato, pag-sustain kanato, paghatag kanato og kusog mga igsoon. Kay wala gyud siya mga igsoon nagkulang sa paghatag niini. Amen. Sa walay paglangan mga igsoon ang paseyo nga atong tukiun karon o pagatun-an mga igsoon, no, makita diha sa kapitulo 2 bersikulo 10 padulong sa 13. Ako kining basahon mga igsoon, sundi na lang sa inyohang mga mata. Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 10 padulong sa 13. Kamo mga saksi og ang Dios usab, unsa kabalaanon og matarong og dili masaway ang among paggawi nganha kaninyo nga mga magtotoo. Bersikulo 11, kay kamo nasayod giunsa namo ingon sa amahan ngadto sa iyahang mga anak, ang pagmaymay sa matag usa kaninyo og pagdasig kaninyo og pagpahimangno kaninyo. Sa pagkinabuhi nga takos sa Dios nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyahang kaugalingong gingharian ug himaya. Bersikulo 13, og kami usab sa walay pag-undang nagapasalamat sa Dios tungod niini nga sa inyong pagdawat sa pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo. Kini inyong gisagop dili ingon nga pulong sa tawo, kundili ingon nga mao gayud sa pagkatinuod ang pulong sa Dios nga naglihok sa sulod ninyo nga mga magtotoo. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong pag-aambitan karon mga igsoon karong kahaponon o atong iduko atong mga ulong mag-ampok kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa makausapa sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord. Nga kami Ginoo nagkahiusa ang among mga kasing-kasing diha sa pagsimba, pagdayeg, pag-isa ug pagtuboy sa imong buhi nga pangalan Ginoo. Ginoo, salamat Ginoo sa kahigayunan Lord God nga imong gihatag kanamo. And Lord, we just want to bless you Lord and honor you Ginoo sa tanan nimong gibuhat diri kanamo Ginoo ug sa imo pag yung pagabuhaton Lord God. Cleanse us Ginoo sa imong hamili nga dugo Ginoo nga kami Ginoo mahimong putli nga moatubang diha kanimo Lord God ug sa pagpaminaw sa imong pulong Ginoo nga kami kini mga pulong nga Ginoo dali ni nga motuhop sa among kasing-kasing ug gunahuna. Mangita kini og kahimuan luna Ginoo sa amo ang mga palumduman ug sa amo ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing Lord. And Lord, salamat Ginoo sa imuhang pagabuhaton. Continue to amaze us Ginoo sa imuhang gahom Lord God nga magapanglihok diri kanamo Lord ug among gihinginlan Ginoo ang tanan lihok sa kaaway Ginoo nga mao'y makabalda Ginoo sa among pagpaminaw sa imuhang pulong Lord God. Lord, akong ipaubos akong kaugalingon Ginoo, isip imong alagad Ginoo. Nga dili ako ang makita, kundi ikaw ang makita, Lord God. Ikaw mao'y magpamaba kanako, Ginoo.
And Lord, salamat Ginoo sa imong paggahimuon. Lord, bless each and every one of us, Lord God, as we listen to your word, O God. Thank you, and we bless you in Jesus' name. Amen and amen, mga igsoon. Last time, mga igsoon, atong natun-an ang paseyo nga atong gibasa, dili lang dugay, no? Ang atong pagkasinsiro, ang atong pagkatinuod sa atong pag-ila o pagtuo sa atong buhi nga Dios. Ug atong natun-an, mga igsoon, ang mahitungod sa usa ka pagdasig kung unsaon pagpuyo sa Dios nung kinabuhi diha sa Ginoo ug sa mga tao nga gusto sa Dios, mga igsoon, nga masayran nato kung unsaon pagtindog o nga malig-on sa atong pagtuo, no? Sa atong pagsunod sa Dios ug sa paghatag sa maayong ihimplo, mga igsoon, ngadto sa uban nga wala pa diha makaila sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesucristo. And last time pod, mga igsoon, atong natun-an ang ihimplo nga angayan sundon. Ug mao pod ni ang uluhan sa atong mensahe nga nadungog nato, mga igsoon, atong miaging Domingo, no? Diin ang unang punto, mga igsoon, mao ang ihimplo nga gipakita sa Dios diri kanato. Diin pod na ay tulo ka butang, mga igsoon, ang ihimplo nga gipakita sa Dios kanato. Makita nato diha sa bersikulo 10 sa unang Tesalonica kapitulo 2, mga igsoon. Mao ni ang giingon sa paseyo, mga igsoon, no? Kamo ug ang Dios saksi nga putli, matarong ug dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mingtuo. Ang una sa tulong kabutang, mga igsoon, nga gipakita sa Dios nga ihimplo, no? Ang una, ang kinabuhi nga balaan, no? Ikaduha, mga igsoon, ang kinabuhi nga matarong. Ug ang ikatulo, mga igsoon, ang kinabuhi nga dili sa lawayon. Mao ni ang ato ang natun-an atong miaging Domingo, mga igsoon. Ug karong kahaponon, mga igsoon, no, atong tun-an ang ikaduha nga punto, no? Ang pagtudlo nga gideklara sa Ginoo diri kanato, no? Makita diha sa bersikulo 11 ug 12, mga igsoon, sa unang Tesalonica, no, kapitulo 2, no? But before ta mo salom or mo dive, mga igsoon, sa teksto nga atong pag-ambitan karon, isip pasiuna, mga igsoon, no? Sa dihang nagtuon ko aning libro sa unang Tesalonica, no, na-amaze lang ko sa emphasis, mga igsoon, sa spiritual leadership nga gipakita sa Ginoo all throughout sa kinabuhi ni Apostol Pablo, mga igsoon. Diri kanato. Og dili lang sa New Testament, mga igsoon, maski sa pagsugod pa lang sa creation, gi-establish na sa Ginoo, mga igsoon, no, ang need, no, kung magstorya ta in human realm, mga igsoon, ang need for leadership. And even sa pinakaunang kasal, mga igsoon, between Adam and Eve, ang Ginoo nag-establisar ni Adan as a leader, mga igsoon, ngadto sa iyahang asawa. And even sa panahon diin, mga igsoon, nagsugod ang Ginoo sa iyahang katuyuan sa kaluwasan nga iyahang gi-unfold ngadto sa iyahang mga katawhan. Naagyoy gitagaan niya sa role of spiritual leadership, mga igsoon. And even pod sa usa ka pamilya, naay usa ka bana ug amahan. O dili lang sa pamilya, naapoy mga patriarka, mga igsoon, kaniadto nga nagdala sa tibuok banay o tribo. Dili lang pod kana, mga igsoon, naapoy mga propeta, naay mga pari, naay maghuhukom, judges, o hari, mga igsoon, ug naapoy mga gitawag nato military leaders nga ang Ginoo always jud nga nagpataliwala matuman lang ang iyahang kabubuton, iyahang pulong ug katuyuan pinaagi sa mga spiritual leaders nga iyahang gibutang, mga igsoon.
O kung anita sa bagong tugon mga igsoon, ang pinaka bantugan nga leader mao ang atong buhing Dios nga mao si Ginoong Hesukristo mga igsoon, immediately sa iyahang pagministeryo diri sa kalibutan, nagsugod dayon siya sa pagtrain og mga leaders aron sa diyang si Jesus mga igsoon mubalik ngadto sa iyahang trono, no? Kining mga leaders nga iyahang napili mga igsoon mahimong equip na og mapuno sa pagpanlihok sa balaang espiritu. Og kining mga lidera mga igsoon andam na pud sila nga mo-produce og daghan pang mga leader sa simbahan all throughout the centuries mga igsoon. Diin kita mao ang bunga, kita mao ang produkto mga igsoon sa ilahang mga pagpangabudlay no sa pagbuhat sa gisugo sa Dios kanila mga igsoon to train no to disciple others nga able pod mo train og mga leader, no? Able pod mo train og mga leader, mga igsoon para sa sunod nga henerasyon. Kay mao man ni ang pinakaugat og katuyuan sa Ginoo diri sa kalibutan, diri kanato isip iyahang mga katawhan mga igsoon. And we shall not be surprised then to find that it is repeated mga igsoon in the scripture kung unsa kaimportante ang pagpakita og ehemplo ngadto sa uban mga igsoon. Ug sa atong paseyo, mga igsoon, si Pablo iyahang gi-identify iyahang kaugalingon as a leader no sa duha ka hulagway. In verse 11, nag-ingon siya, ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyahang mga anak. No? Yulagway niyang kaugalingon isip usa ka amahan ngadto sa iyahang mga anak. Ug sa verse 7 mga igsoon, nag-ingon siya, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan. Ug mauni ang ehemplo mga igsoon nga gusto sa Dios kanato nga atong sundon. Isip mga spiritual leader ngadto sa mga katawhan sa Dios nga maupay pagtubo. O labi na gyud mga igsoon sa mga katawhan sa Dios nga wala pa diha kaniya. Nga mauni ang atong maipakita sama sa gipakita sa Ginoo kanato pinaagi sa kinabuhi nilang Pablo ug sa iyahang mga kauban. Kay si Pablo mga igsoon, usa ka epektibo nga spiritual leader sa dihang nakadawat siya sa gahom sa Espiritu Santo. He was able to become a living pattern mga igsoon nga atong pagasundon. Ug human gi-remind ni Paul ang ehemplo nga iyahang gipakita ngadto kanila. Si Paul nagtudlo mga igsoon sa pagsunod sa iyahang ehemplo nga iyahang gideklara. Og magmainawaton sila sa kinabuhi ni San Pablo og sa kinabuhi ni Kristo nga gipakita diri kanato pinaagi sa iyahang pulong mga igsoon. Nanginahanglan ta og mga katawhan mga igsoon nga mahimong magmainawaton dili tao nga magpakaarong ingnon mga igsoon. Ug karon atong tan-awon ang mga pagtudlo ni Pablo mga igsoon. Diri sa teksto mga igsoon, pag-ingon ni Pablo nga kay kamo nasayod, sa English pa mga igsoon, just as you know. Diri mga igsoon, si Pablo nag-remind kanila nga kini silang mga tawhana first hand nga nakaila og nakadungog sa pulong sa Dios diha ilang Pablo og sa iyahang mga kauban. Dili ning nadunggan lang nila sa uban mga igsoon, no? Nga mga dungog-dungog lang nga istorya nga mao ning giingon ni Paul, kundi sila mismo ang nakadungog mga igsoon, no? Direct gikan nilang Pablo. Nga naan ni silang mga tawhana sa dihang si Pablo miabot kanila og ilahang na experience mga igsoon ang gahom sa Dios nga nagapanglihok kanila sa dihang si Pablo anaa pa kanila mga igsoon. Nag-ingon diha kay kamo nasayod giunsa namo ingon sa usa ka amahan ngadto sa iyahang mga anak.
And we strongly believe, mga igsoon, no, that God has designed the father sa usa ka pamilya. Why? To set a pattern of virtue, mga igsoon, to live the life. Iyahang dalon ang iyang asawa under ana nga pattern sa pamatasan. Ug ang asawa, mga igsoon, will become secure under him. Ug mapakita sa usa ka amahan, mga igsoon, ang usa ka balaan, matarong ug dili sa lawayon nga kinabuhi. No? Nga makita nato diya sa bersikulo 10, kung atras ta, mga igsoon, og usa ka bersikulo. Then that's the time mahimong secure ang usa ka anak, ang usa ka asawa, mga igsoon, diha sa ilalom sa pamalaod sa iyahang bana o sa usa ka amahan. Then magkinabuhi siya nga mahimo nguhulmahan diin ang mga kabatanunan musunod sa ehemplo nga gipakita ni Kristo diha kaniya. Dili lang ang pagkasumbanan, mga igsoon, ang gipakita diri nila Pablo, mga igsoon. Apan gipakita pud nila diri sa teksto nga atong gitun-an nga dili lang pag-ingon diha kay kamo nasayod how we behave sa dihang naami diha sa inyo, kundili naghatag pud mi og mga pagmaymay, pagdasig og mga pagpahimangno. And notice, mga igsoon, ang tulo ka butang o kinaiya nga gideklara ni Pablo, mga igsoon. Notice ang unang pulong, ang pagmaymay o sa laing paghubad, pagtudlo. Sa English pa, mga igsoon, exhorting. Ingon ang unsi, kay kamo nasayod giunsa namo ingon sa amahan ngadto sa ilang mga anak ang pagmaymay sa matag usa kaninyo og pagdasig kaninyo og pagpahimangno kaninyo. Unsay pasabot ani, mga igsoon? No. Pagmaymay nga gimension ni Pablo diri. No, unsa ni? Ang pagmaymay, mga igsoon, o gitawag natong exhorting sa English, no, means to call alongside. Pasabot, mga igsoon, tudluan sila aron dili sila mo adto sa sayop nga mga pamaagi nila. Sama ra, mga igsoon, mauni buhata, mauni ang insakto. Ug para sa kasayuran sa tanan, mga igsoon, ang balaang espiritu pod gitawag og paraklit sa Greek pa, mga igsoon. It means to say the one who comes alongside in order for us, mga igsoon, to move in a specific course of conduct. Ang balaang espiritu, mga igsoon, dili lang dili niya gusto nga wala tay padulngan, wala kay paingnan, kundili iya kang ubanan aron, mga igsoon, makaabot ka sa imuhang padulngan nga insakto. The same idea, mga igsoon, sa usa ka amahan ngadto nga muadto sa iyahang anak ug tudluan niya kini unsa ang pagabuhaton. Dili lang pag-istorya, mga igsoon, kundi kuyugan niya kini, ubanan niya kini aron matulid, mga igsoon. Ug muabot siya, mga igsoon, gyud diha sa pamaagi, specific nga pamaagi sa pamatasan, mga igsoon. Nagtagaan niya ang usa ka anak o usa ka bata, mga igsoon, sa mga pagsangyaw, instruction. Dili lang instruction, mga igsoon, kay pwede ramang gyud tang magsulat sa papel sa instruction. Apan kundili, mga igsoon, personal instruction, personal touch gyud, mga igsoon. No? Mao gyud, no, ang mangunay gyud siya. And I really hope, mga igsoon, nga klaro ni diri kanato. Mao ni ang pasabot sa pulong nga exhort, mga igsoon, o pagmaymay sa ilahang panahon. Maingon man sa atok pong panahon karon, mga igsoon. Nganong gibuhat ni Pablo, mga igsoon, kay nasayod siya nga kining mga tawhana, no?
Nasayod siya sa mga nangaagian nga kalisod aning mga tawanan mga igsoon. Mga pagsulay diin, susceptible sila mga igsoon nga mausab ang ilakang panglantaw, mausab ang ilang una may tungod sa atong buhi nga Dios. O wala na tuguti ni Pablo mga igsoon. No? Mao nang nangambugar siya mga igsoon sa iyang kaugalingon o sa iyang mga kauban ani nga paseyo. Oops, saksi baya mo ani. Saksi baya mo ani ug ang Ginoo mao nang iyang gimaymayan o gitudluan pod ang mga magtotoo ni Kristo didto sa dapit sa Tesalonica mga igsoon. Klaro kaayo gusto sa Ginoo nga magmainawaton ta aning bahina nga muuban ta umukuyog ta mga igsoon sa mga bag-o o bata pa diha sa pagtuo. Ato silang tudluan, ato silang maymayan mga igsoon. Sama sa atong natun-an diri sa kinabuhi nilang Pablo. Kabalo mo mga igsoon, daghan kaayo sa tanan ang nag-claim nga sila Kristohanon. Apan unsa ang buhat? Magsigi lang og pamantay sa sayop sa uban. Paghuman, chismis dayon. Wala lang dayoy gibuhat mga igsoon aron makorektong ilang gibantayan. Hope mga igsoon dili tayon ana. Hope kita nga mga Kristohanon nagtudlo gyud sa insakto nga mga pagabuhaton kung naatay makita nga dili maayo o sukwahi sa atong natun-an o gitudlo sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ato silang tudluan kung unsaon pagkinabuhi sama sa kinabuhi nga gipakita kanato ni Pablo og ni Kristo mga igsoon. And hope magmainawaton ta aning bahina mga igsoon. Dili lang pagmaymay ang pagtudlo nga gideklara ni Pablo mga igsoon, kundi ikaduha mga igsoon, mao ang pulong nga pagdasig o encourage, meaning to calm o to console them mga igsoon. Pasabot, paghuhupay, comfort mga igsoon. Now, we move from instruction to motivation. Instruction pag-ingon o pagmaymay mga igsoon. Karon naata sa word nga motivation, to comfort, to encourage mga igsoon, paghupay. Now, ang role sa usa ka amahan mga igsoon nga gipakita ni Pablo diri, no? Mao ang pag-uban diha sa kilid aron pod ma-encourage mga igsoon o madasig sa emotion o pagbuot sa pagbuhat anang imong gitudlo. Dungang pagpasabot mga igsoon, mauni akong gitudlo kanimo. Nga specific nga pamatasan, nahiuyon gyud sa pulong sa Dios. Ayaw kabalaka kay ubananti ka diha hangtod mo abot ta ngadto sa atong padulngan. That's instruction mga igsoon o exhortation o pagtudlo mga igsoon. Apan ang pagdasig, no? Dasigon sa usa ka amahan ang iyang anak sa pagpadayon. Kaya ang usa ka anak mga igsoon naa naman ay pagbuot. Whether you like it or not mga igsoon, magbuot-buot gyud na. Naa naman siya'y will, naa naman siya'y pagpili. Atong mabuhat mga igsoon, ato siyang dasigon sa pagpadayon kay ang dalan is lisod gyud kaayo. Amen. Encouragement says, I know it's tough, mga igsoon. I know lisod, but keep doing it. Now, you become an encourager. Why? Because imo nang naagian ang iyahang giagian mga igsoon. Balik ta sa panahon ni Pablo mga igsoon, daghan mga bag-ong mga magtotoo nga nag-atubang o kaaway mga igsoon. Daghan kanila gilutos tungod sa ilahang gituuhan, physically and emotionally mga igsoon. Daghan pud kanila ang gi-ignore sa katilingban mga igsoon. Dili lang ang katilingban, maingon man ang ilahang mga kaugalingong pamilya mga igsoon, gi-forsake sila niini. Apan Paul sought to comfort them mga igsoon. Gi-encourage niya
Gidasig niya mga igsoon aron makapadayon. Gidasig niya aron magpadayon mga igsoon katong mga Kristohanon nga miagi sa kalisdanan. No? O kapait atong panahona. Mao pud unta mga igsoon. Let's encourage one another. Dili lang sa mga Kristohano na labi na gyud mga igsoon sa katong maupay pagtubo sa Kristohanong kinabuhi. Ug labi na pud mga igsoon sa wala pa diha kang Kristo nga mauni ang atong maipakita mga igsoon pinaagi sa ato ang kinabuhi. And I hope makabaton kita og kasing-kasing nga mo encourage gyud mga igsoon aron ang uban malig-on labi na gyud sa ato ang panahon karon mga igsoon. Daghan ang nawad-an og negosyo, daghan ang nawad-an og trabaho, daghan karon mga igsoon wala na nasayod kung unsa ang ilang dangatan sa unahan. Nanginahanglan ni sila mga igsoon og pag-encourage nga sa pagpadayon. Luyo sa mga kalisdanan, luyo sa mga problema, trahedya nga gapangitabo sa tong kinabuhi, magpadayon ta igsoon. Kay nasayod ta ang Dios dili gyud mo pakya sa iyang pulong. Dili gyud siya magpasagad mga igsoon ngadto sa iyang mga kaanakan. Naadyoy i-provide ang Ginoo mga igsoon kanato. And to encourage them, mga igsoon, nga magmalig-on, magpadayon sa pagpangalagad. Ingon pa sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, diha sa unahan nga kapitulo sa atong paseyo, nga atong gitun-an karon mga igsoon. Diha sa unang Tesalonica, kapitulo 5, versikulo 11. Ingon diha, akong basahon, busa magdinasigay kamo ang usa sa usa, ug magnilig-unay kamo ang usa sa usa. Ingon sa inyong gibuhat karon. Hinaot mga igsoon, dili ta maggapos sa ato ang mga kaugalingon. Lang. Kundili magmainawaton kita sa ehemplo nga gipakita sa Dios diri kanato nga mahimo kita dili lang mga mutudlo mga igsoon kundili o mo exhort kundili mo pa hupay o mo encourage pud ta sa uban mga igsoon. So walay paglangan. Sa ikatulong mga igsoon, mao ang pagpahimangno o imploring sa English pa mga igsoon. Diri sa versikulo 11, nag-ingon diri, kay kamo nasayod giunsan namo, ingon sa amahan ngadto sa iyahang mga anak. Ang pagmaymay sa matag usa kaninyo, o pagdasig kaninyo, o mao ning ikatulong mga igsoon, pagpahimangno kaninyo sa pagkinabuhi nga takos sa Dios nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyahang kaugalingon gingharian og himaya. Si Pablo pod mga igsoon naghatag pod og mga pagpahimangno ngadto kanila. Usa kani ka interesting nga aspeto mga igsoon sa pagministeryo. No diin gamay lang gyud ang buhat ni ini. Kung naaman mga igsoon, it is often handled in a wrong way. Unsa man ang mga pagpahimangno mga igsoon o imploring. Meaning ani mga igsoon, no, sa ilahang panahon is to witness, to testify. It carries the idea mga igsoon of admonishing. No? Aron ato gyud ning masabtan mga igsoon, sama ra ni sa usa ka amahan nga naghatag og pahimangno ngadto sa iyahang anak. Sama aning senaryo mga igsoon. Na ako'y istorya nimo. Saksi gyud ko sa kamatuoran nga kung magpadayon ka ni ini, mao gyud ni ang mahitabo kanimo. Dili ko gusto nga mahulog ka sa akong nahulugan sa una nak. Kadungog bataan nga mga linya mga igsoon sa usa ka amahan. No? Kadumdum jud ko sa diyang akong papa o gali akong lolo nga gali muingon og inaani unsay nasa luikod sa akong hunahuna mga igsoon. Ay, naana pud ta ani. Sige na ko ni madunggan kani adtong mga igsoon. Ayaw ni buhata, kini buhata. Mura na og music sa ako ang dalunggan atong panahon na. Apan niabot ang panahon nga na-realize na ko mga igsoon nga insakto di ay tong ilahang gabuhaton sa ako. That
we all have to be responsible mga igsoon nga maghatag og panghimangno ngadto sa uban. That we are summoned mga igsoon as a witness to witness sa kamatuoran nga ang tanan, no? Ang tanan nga motipas from the prescribed nga pagabuhaton naagyoy consequence nga maangkon. Mao ni mga igsoon ang koneksyon sa tulo nga atong natun-an karon, no? Mahitungod sa pagmaymay, pagdasig o pagpahimangno. No? The same idea mga igsoon, sama lang sa ni ani, no? Nak, mauni ang imong pagabuhaton. I know, lisod kaayo ni sa tanan. Apan, padayon lang sa pagbuhat ni ini. And just to encourage you a little further, nak, no? Kung dili nimo buhaton, labi na gyud ang kadaot nga imong maagian. And that's where discipline mga igsoon comes in. O ang sugo mga igsoon buhaton ni sa matag usa. No? There is a personal task mga igsoon naghihatag sa Dios diri kanato aron na ato ning pagabuhaton. Maunang in all New Testament mga igsoon makabasa gyud ta og mga command nga sama ni ini. I implore you brethren, I urge you brethren, I beseech you brethren. Nagkatag ni mga igsoon sa tibuok area sa New Testament. No, kay gusto, for what reason? Kay gusto sa Dios nga magkinabuhi ta. So sama sa kinabuhi nga gipakita kanato isip ihimplo mga igsoon sama sa gipakita ni Pablo o sa gipakita sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Ug mao na ni mga igsoon, labi-labi gyud ang pagpahimangno kanato nga iyahang mga anak. And mga igsoon, nanginahanglan ta og mga tao karon nga mupahimangno from a heart of love. Daghan kaayo ang nakadevelop og mga panghunahuna nga pasagdi lang na siya gud. Iya bitaw nang kinabuhi. Total, tagsa-tagsa bitaw tang mga tubang sa Ginoo, di ba? Common kay nato na nga madunggan mga igsoon. I know. Maybe mao punay nabutang sa imuhang hunahuna karon. Yeah. That's true. But don't forget that we are also commanded to admonish one another, to encourage one another, and to exhort one another, mga igsoon. Kalimitan, mga igsoon, daghan ka nato ang mahadlok sa pag-confront. Why? Dili ta gusto nga maka-offend sa uban. But you know, we need to stand for what is right, for the truth nga naa sa Biblia mga igsoon. And be willing to confront or to correct mga igsoon. And much of the trouble nga atong gaka-experience ya mga igsoon karong panahon no, is a result of a church being unwilling to confront issues that is contrary sa pulong sa Ginoo. Ug ang ikaupat mga igsoon, notice ang paghagit diri kanato. Sa English pa, challenge. In verse 12 mga igsoon, sa ato ang paseyo diha sa kapitulo 2, bersikulo 12. Nag-ingon diha, sa pagkinabuhi nga takos sa Dios nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyahang kaugalingong gingharian og himaya. Mauni ang rason mga igsoon nganong gimaymayan ta. Mauni ang rason nganong gidasig ta. Ug mao po ni ang rason mga igsoon nga gipanghimangnuan ta sa Ginoo through ni Pablo mga igsoon. Ngadto sa mga taga Tesalonica mga igsoon sama sa usa ka amahan ngadto sa iyahang mga anak. Why? Aron. This is the reason. Aron maglakaw o magkinabuhi nga takos atubangan sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa iyahang kaugalingon. Si Pablo nag-ingon mga igsoon, ang espirituhanong amahan is trying to produce the product. Ug ang difference mga igsoon between sa usa ka inahan
ug sa usa ka amahan mao kini mga igsoon. Ang inahan gusto mo provide what is needed in the moment. Apan mga igsoon, ang usa ka amahan mga igsoon wants to produce the product, the end product mga igsoon at the end. Mao na ang balance, no? Mao ni ang balance mga igsoon. Ang inahan wants to cherish, mo nurture, mo pakita og gugma sa iyahang anak, mo support sa iyahang anak mga igsoon at the moment, pagkupot o pag-affirm. While the father mga igsoon, magaingon, maayo man ang tanan. Apan gusto na kong masiguro nato sa katapusan nga magpuyo kita, pinasikad sa standard nga gihatag sa Ginoo diri kanato. Gusto sa amahan mga igsoon nga magalakaw kita, magkinabuhi kita, nga takos at tubangan sa Dios, nga maoy nagtawag kanato diha sa iyahang kaugalingon. Og si Pablo mga igsoon, no, reaches back again sa atong pagkapinili sa iyahang gimension diri sa chapter 1 verse 4 mga igsoon, og iyahang gimension otro sa chapter 5 verse 24. Nag-ingon siya, kasaligan siya nga nagtawag kaninyo og kini iya gyud nga pagatumanon. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong mga igsoon. Mga pinili na kita. Mga igsoon. The very fact that ang Dios mga igsoon has graciously elected, gipili ta niya mga igsoon, katong dili mga takos, katong mga makasasala. Mauni ang mag-motivate kanato mga igsoon nga magpasalamat kita sa Dios. Kay gimaymayan ta niya, gidasig ta niya, o gipahimangnuan ta niya mga igsoon nga maglakaw kita nga takos at tubangan sa atong Dios pinaagi sa iyahang pulong. Ug maupod unta mga igsoon ang atong maipaambit ngadto sa uban. Ang pulong sa Dios nag-ingon, look, nag-respond ka sa tawag sa Dios diha kanimo. Iya kang gipili diha kaniya mga igsoon. Karon pag kinabuhi sa pamaagi nga takos ka ana. Og sa katapusan mga igsoon sa bersikulo 12 no sa tumoy nga bahin no nag-ingon diha nga nagatawag kaninyo ngadto sa iyang kaugalingon gingharian og himaya. Mga igsoon, ang Ginoo nagtawag kanato ngadto sa iyahang gingharian. Sa dihang naluwas kita, gibutang ta niya sa iyahang gingharian. And we are redeemed by and through the blood of our Lord Jesus Christ. Og karon mga igsoon, we are being ruled by a king nga mao si Jesucristo. Wala pa ta miabot mga igsoon sa punto anang gitawag nato og glorious fulfillment sa gingharian mga igsoon, apan naa na kita sulod sa gingharian. Amen. Ang importante mga igsoon, makasulod ka. That's the very important sa atong kinabuhi mga igsoon, nga kita mahisulod diha sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Nobody knows the time. And one thing mga igsoon, nobody knows the time. One thing is for sure, mga igsoon, nobody knows the time. But one thing is for sure, mga igsoon, sa dihang ang Ginoo mo ay nagtawag kanimo. Iya kang isulod diha sa iyahang gingharian. And so, gitawag naman ta niya o gibutang nata sa iyahang gingharian mga igsoon o sa iyang kingdom na ay mga element of glory diri sa sulod mga igsoon sa ato ang kinabuhi. And we have the indwelling Spirit of God mga igsoon, who is the glory of God. Amen? O para sa ato ang pagtapos mga igsoon. And so, ang espirituhanon nga leader mga igsoon, no, is a balance. Siya na ay malumo nga side sama sa usa ka inahan. No, kung basahon nato ang kapitulo 2 bersikulo 7 mga igsoon, moatras ta sa atong pasayo. No, gipakasama ni Pablo ang iyang kaugalingon sama sa usa ka inahan mga igsoon. No, nga naapod siya side mga igsoon
nga strong, courageous, bold nga side or area sa iyang kinabuhi sama sa usa ka amahan. Nga gadiman sa iyang anak og pagkinabuhi nga dili o kinabuhi nga dili compromising mga igsoon. And that's a balance mga igsoon. Ang inahan comes along with a tender heart. O ang amahan comes with mga pagmaymay, mga pagbadlong mga igsoon. No? Sa pamatasan nga gi-require sa Ginoo kanato pinaagi sa iyahang mga pulong. Ug naapoy ang amahan mga igsoon naapoy kasing-kasing nga mudasig sa pagtuman niini. Ug mupahimangno sa angayan pong salputan kung dili sila makatuman niini. Ug ang maamahan mga igsoon magkinabuhi sa kinabuhi nga iyahang gipatuman pod sa iyahang anak. He will live as a living example, mga igsoon. Mga igsoon ko diha kang Kristo, padayon kitang magpasalamaton sa atong buhi nga Dios. Sa grasya nga iyang gihatag diri kanato. I hope mahimo tang magmainawaton sa gipakita sa Dios diri kanato nga sumbanan aron kita maghimong sama kang Kristo pinaagi sa iyahang pulong. Sa giingon pa nako last time mga igsoon, Christianity is a daily. Okay. Christianity is a daily lifestyle. And our responsibility is to live a new life in Christ. Upang puyo diha sa paghimaya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. And Christianity is a lifestyle of obedience mga igsoon. Diin ang tinuod nga magtotoo is obedient doer of the word of God. And not just simply hearer of the word mga igsoon. Ako nang hinaot mga igsoon nga katong tanan nga atong nadungog karon mutuhop kato sa ato ang mga panumduman. O magamit nato ni sa ato ang pagkinabuhi, isip mga Kristohanon, paglakaw, isip magtutuo ni Kristo. Salamat sa panahon nga inyo ang gihatag mga igsoon sa pagpaminaw. Hangtod sa sunod, diri lang kukutob. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang pulong nga ato ang napatalinghugan karong kahaponon mga igsoon. Atong idukwa atong ulo mag-ampo ta. Labing gamhanan na mo nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang grasya, sa imuhang gugma, sa imuhang kaluoy nga imong gibubo diri ka namo Lord God, nga imong gihatag ka namo Lord, luyong nga kami dili takos nga mudawat niini Ginoo apan ikaw naghatag diri ka namo Lord. Lord, salamat Ginoo sa imuhang mga pulong Ginoo nga imong gipaambit diri ka namo Lord, nga kini Ginoo dili nimo labay nga kawang Lord God, kung dili mahimo mangita kinig luna o kahimuan mangita kini og luna og kahimuan diri sa amo ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing Lord. And Lord, we just want to submit Ginoo ang among kaugalingon Ginoo, among isubmitar diya lamang kanimo Lord, isip among Ginoo ug among manluluwas. And Lord, salamat Ginoo sa imuhang mensahe Lord God, sa pagmaymay, sa pagdasig ug sa pagpahimangno kanamo Lord. Aron kami Ginoo takos nga moatubang diha sa imuhang himaya Lord. Moabot ang panahon. And Lord, ako nagaampo Ginoo sa akong mga kaigsuunan nga nagapaminaw karon Lord God sa tagsa-tagsa nilang panimalay Lord. Lord, ikaw magalig-on kanunay kanila Ginoo. Luyo sa mga panghitabo karon Ginoo ani nga kalibutan Lord sa pandemya Lord God. Ikaw maghahatag kanila Ginoo og kalig-on. Sustain them Lord. Nga mubarog sila Ginoo nga lig-on Lord God. Og sila Lord God magpuyo diya sa pulong Ginoo nimo. Nga sila Lord God dili ang makita sila kun dili ikaw Kristo ang makita sa ilang kinabuhi nga mahimo silang ihemplo Lord God. Mahimo silang buhing ebidensya Lord sa nadawat nila kanimo Lord.
And Lord, naaman mi mga kaiksuunan nga nagbalatian, Lord God, nasayod kami nga dili mubuhi mong kamot, Lord God, nga dili makahikap kanila, Lord God. Nasayod kami, Lord God, nga ikaw ang amo ang bugtong mananamba, Lord. You are our healer, Lord God. Physically and spiritually, Lord. You are our healer. You are our great physician, Lord God. And Lord, salamat Ginoo sa kaayuhan nga ilang nadawat karon, Lord God. And we claim it, Lord God. Salamat Ginoo. And Lord, kanunay ka Ginoo. Magahatag ka namo sa kusog nga among gikinahanglan sa matag adlaw, Lord God. Sa amo ang endeavor, Lord God, sa matag adlaw sa among pagtrabaho sa tibuok semana, Ginoo. Salamat Ginoo. And Lord, whatever we're going to accomplish, Lord God, kining tanan Ginoo, para lang yun sa imong kahimayaan, ug dili para kanamo. Lord, I bless you and we magnify you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen.